Yo, what's up mga kapobre? Maayong buntag ning tanan diha. Bantay sa kusbata mga kapobre kay si Mrs. naghugas sa mga kuan, ang hugason. Sa bantay akong anak. Tarong na yung lubot, makita na. Kita na, be. Di ba? Tarong na ba? Ang buhay, kayo gusto mo na nanap. Oh, ayun lagi. Kalihok niya ako anak, eh. Masa. Ada. Sorry. Tara. Sorry. Yo, what's up mga kapobre? Sorry sa kuwang anak. Karimi diri sa among little garden. Oh. Anim sa among little garden. Naming kalbasa, may gabi og kining agbati. Mao ni siya diri ang mga kapobre. Amo ang kalbasa og amo ang agbati og amo ang gabi. Kapit na ni siya mamuwak mga kapobre ang atong kalbasa. Ang atong manok na sa likod. Nadiri ang manok. Berkitik. Zaman. Ha? Are, maghay ba? Hay. Sige na. Maghay. Hay. Hello. Liho kayo siya. Sige, pagto siya sa manok tanaw. Buriktik. Tapos yung tubo dari mga kapobre nga kuan oh. Kalbasa gyapon siya oh. Ang labong kaayo na mo kay agbati. Labong kayo. Bibi, balik ta babaw. Balik ta balay. Oh, uli. Oh, uli mi nga pobre kay. Yung mama human na siguro tog kutaw og sirilak. Kaon na ni mong bibi din maligo. Napoy tanom diri oh. Napod ni tanom diri mga kapobre. Nagbati mga gulay-gulay ba. Hindi tayong tubig para ligo ni bibi. Nagbukal na. Yung kita bata oh. Saan naman ang bata uy. Kita lubot bata. Atong ikuan kayong kita lubot bata. Kau kautan dong? Ha? Kau magautan? Ayaw, takmo man siya. Uy. Araw tanawa sila oh. Uy. Tanawa ra ko na oh. Turya here. Sige, turya. Oh.
tinga niya mong anak. Pagdali na diha ma. Mama o dugay kay mo dagi. Kuta og Srilak oy. Ayaw lagi tak mo oy. Hidbang mo kamura kag rapper niya ti. Eh. Mugkap. Ha? Da. Tagaw lagi. Ato tang mama be. Sa mama dugayan ma oy. Dugay kutaw Srilak ma oy. Ano na ma oy? Imong kapila ba kaigo na Domingo ra. Oh, Hindi na kaigo pa na lang. umpra way kwarta. Ah, dugayan oy. So naghulat pa mi sa gatas o Srilak sa akong baby. Mga kapobre, utaw yung mga maggatas o kuan. Size. Alas size. Untuk Ambot. Size. sip anak. Dapat ito sa bilik hapon taon. Da. Bebe. Anong anak ni badlungon di gahin ng mga pobre. Liwat di sinahan. No, sigal mata. Nagbuang na kanya. Mago niya. Amon pa. Nanip siya buhi man. Kau gani sigang ting mata. Dan adong. Oh, tara mama. Yes. Mama. Ligo na niya mong bibi. Mga kapobre ha. Maligo na mi ha. Ligo na yung bibi. So, mawar to mong tanong mga kapobre. Bantay po ko sa kong bata. Among tanom diri, di mo tanom og masitas kay dili makaon. Angay ra ang masitas sa mga adunahan o mga kwartahan, mga dato. Among tanom diri kay ang masitas diri kay mga agbati, mga kuan, mga makaon. So di na ako taso na akong vlog karon mga pobre kang buntag, ang buntag nito na diha usab niya. Yan taman, bye-bye. God bless. Balag pobre, basta may taglawas.